Gisumiter na ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang budget alang sa sunod tuig 2022 ngadto sa Hunta Probinsyal. 18.3 bilyones ka pesos ang budget alang sa sunod tuig. Misaka kini og 3.3 bilyones ka pesos itandi sa budget karong tuiga 2021 nga 15 bilyones lang. Mao kini ang ikatulong budget nga giduso ni Garcia sukad siya nilingkod balik pagka-gobernador ni atong Hulyo 2019, 12 bilyones ang iyang giduso kaniadtong tuig 2020 ug 15 bilyones sa tuig 2021. Sa milabay nga duha ka tuig, walay pagsupak ang Hunta Probinsyal sa pagpasar sa maong mga budget. Matod ni Garcia, ang maong budget alang sa sunod tuig gamiton gihapon sa pagpadayon sa mga infrastructure projects nga iya nang gisugdan kaniadto pang tuig 2019 ug sa uban pang mga programa sa Kapitulyo sama sa Sugbusog, Sugbo Negosyo, Enhanced Countryside Development ug uban pa. The richest province in the entire country and number one in terms of tourism, in terms of economic recovery, in terms of job generation, in terms of livelihoods. So, why settle for a better Cebu? Cebu is already the best. Ipadayon ang Sugbo pagka numero 1. Karong bag-o, iya na usab ipatuman ang bag-ong programa nga Sugbo Kahanas. Diin bansay-bansayon sa Kapitulyo, pinaagi sa tabang sa Technical Skills Development Authority kung TESDA ang mga Sugboanon nga walay trabaho o nawagtangan og trabaho tungod sa miaging pandemya. Matag board member o ang vice-gobernador, bahin-bahinon ang usa ka gatos ka milyon ka pesos aron iapod-apod sa mga Sugboanon nga mopasar aron makabenepisyo sa maong programa. Moagi sila og training sa TESDA o gastuhan sa Kapitulyo ang ilang pag-eskwela aron masayon na alang kanila pangita og trabaho. Gawas ni ini, gipahibaw usab ni Provincial Agriculturist Roldan Sarahena nga mokabat na sa 20 milyones ka pesos ang kinatibuk-an nga kantidad sa financial assistance ubos sa ECD nga programa ang nahatag na ngadto sa 483 ka mga mag-uuma og mananagat sa tibuok probinsya. Karong Biyernes, October 22, doon natay actual pag-distribute og mga ATM cards na ang atong atong partner lender bank ani ang Land Bank of the Philippines. Doon natay 35 farmers nga mo-receive og actual nga ATMs, a total of 1,750,000 pesos. Ang ilang project nga to is more on high value crops and livestock. Sukad nilingkod si Garcia, ubay-ubay na ka mga programa ang napatuman sa Kapitulyo nga ang tumong mao ang pagpalambo sa ekonomiya, pagtabang sa katawhan aron makapangita og trabaho ug ang pagsiguro usab sa food sustainability dinhi sa probinsya aron dili na magsalig og food supply gikan sa laing dapit. Kining mga programa mao ang Enhanced Countryside Development, Sugbo Negosyo, Sugbusog Program nga gisalmutan sa mga local government units, mga tunghaan, mga kapulisan ug karong bag-o ang mga kasundaluhan. Naausab ang bugasan sa kababayenan, tindahan sa Kapitulyo, Caravan of Provincial Government Services ug ang pagpadayon sa uban pang programa sa turismo, infrastruktura ug pag-upgrade sa mga provincial ug district hospitals nga gidubana sa Kapitulyo. Even in spite of the challenge of this COVID-19, we just experienced a surge because of the Delta variant. But we have not stopped working. Wata ni undang. We continued with the Sugbusog for our LGUs, barangays, puroks, and households. Sugbusog for our schools. Sugbusog for our police stations. We have the tindahan sa Kapitolyo. Making available vitamins at subsidized rates. And, by the way, all of our frontliners, barangay health workers, barangay nutrition scholars, daycare workers, tanod, baha, traffic responders, BHERDs, our police, and even our armed forces, and all barangay officials, they have been provided with free vitamins. Si Garcia nagkanayon nga gawas sa barangay workers og tanod sa labing unang higayon, lakip nga hatagan og incentive ang lupon tagapamayapa ug ang gender and development focal persons nga himuon atol sa ikaupat nga hugna sa Caravan of Provincial Government Services sa Disyembre. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.